Good morning mga igsuon, no? Mga igsuon ako diha nga anaa sa Proctil. Dili lang mga igsuon sa akong mga amigo diha, no? Mga amiga. Maayong buntag kanatong tanan o napakapasalamat na bata sa pagmata nato sa sayon sa kabuntagon, no? Napakapasalamat na batag. Lord, salamat sa imong gihatag nga lain na pud namo nga nako nga kinabuhi ug uban sa akong pamilya. Salamat Lord, nakapasalamat na bata ni anang tanan, no? Kung wala pa dili nato nakalimtan nga magpasalamat, no? Kanunay jud na pasalamatan nato kay ang atong kinabuhi dili na kabayran og salapi, no? Bisan pag unsa nimo kadato, kung waon na jud kaniya, di walay mahimo ang tanan kanang mga butang nga naa nimo, mga kwarta diha, no? Mo nang kailangan jud nato magpasalamat kanunay sa Ginoo kay aron kanunay ta niya tabangan nga makamata sa sayong kabuntagon, no? O kanunay ta nga ampo nga safety pod ang ato ang pagtrabaho, labi na jud tong mga nagabiyahe sama sa among pastor. Mayong buntag Pastor John Duron, kanunay nga nagabiyahe in town among pastor, no? Layo-layo po na yung biyahe kada adlaw. Salamat kay sa imong kinabuhi pastor, no? Nga na kaila ka namo o advance Merry Christmas o labi na pod sa imuhang asawa kang Pastora Sophie. Mayong buntag o sa mga katropa nako, no, sa jogging sa Hampas Lupa, kang Sir Bubong Brasi, kang Engineer Rami Dramonida, kang Sir Jandi Adi o kang Sir ni Crisostomo. Mayong buntag kana lang og dalaygon ang Dios.